Inisis na ako na ano dinugtog ako. Tracer kalit ba ko publikate. Ikaw doon yung adto gahapon. Dayon, oh. Damgo men lang. Pare ko sa direct. Ano ulo pa bubuan nila. Inyo ganun ari mo way klaro ka. Wala vi sir. Ako minaka. Ayo. May buntag ma. Dere balay ni Sir Nelson Maghuyo. Sir Nelson Maghuyo. Ah, siya na. Apit nami tuyo niya man. Sir Nelson Maghuyo. Kisa si Sir Nelson. Ikaw, sir? Sir Nelson Maghuyo. Konser ba ka nang na napay sir? Tracer? Tracer? Oo. Naa. Wow naman! Harapit yung tracer. Bukid. Anas bukid. Kuan sir, kanang kano sa ka nag-change og ligid ana? Kumo kung kasi sugiran ako. Pero kinahanglan rin. Okay, nang lano. Okay, kuan mo sir, kanang imong ligid niya gi-order. Pagadi anabot na. Sino ligiran na? Sino ligiran na? Ligid sa tracer. Duha ka buo. Oh no. Nag-order siya. Iyang ngalan. Ikaw man sir si ordered by Nelson Maghuyo. Oh no! Ha? Kurok uno gato Blakewood. Mao nang utanak ko nimo daan sir kung ano. Mao nang utanak ko nimo kung naa kay Sino tracer. siya sa ligid? Hindi ko alam kung ano naka-cover basta kanina yung picture gig. Pero kinahanglanon to siya gano. Bago pa ko ligid. Ay, kuan mo na ang tracer ko bago nga. Pila ka bok tracer dai nimo sir? Isa. Isa. So ako kana to ni sir no. Parang may problema ka. Ang wala may problem ta ni kung nabayran na ang problema may ni sir karon kay tag 2001 ang buo. Yung mo kumurdo sa Yeah. mana? Mo kumurdo sa Yeah. mana? 4,200 ang ano bayron nun nimo. Muna ka kay Dili man good. Actually sir ikaw man daling adto sa opisina sa Pagadian. Bakit wala ko opisina to kuno? Dira sa ano? ES Enterprise sa Pagadian City. Sa Jose. Stay left, no? Anong may inisis na ako na ano dinugtog ako. Tracer kalit ba ko publikate. Ikaw doon adto gahapon. Dayon, oh. Damgo men lang. Pare ko sa direct. Ano ulo pa bubuan nila? Oh, hell no! Okay sir. Kami sir okay. Eh dili ako pasok ng sir ka. Ay, mo order mo order. Lagi ang amo sir, siguro pag may pa-deliver. Sa kay paagi na to ani ron. Problema na ninyo na, ano yung gidala direct. Mamo ko ngalan Nya. sir. Di kali mo kibal mo gamit og cellphone, mo order ka to. Di, Yabang gahapon na, mo ko daw ni gamit og cellphone. Sinungaling ka! sir, nani na lang, okay ra. Hangyo lang minimum. Oh, saman. Picturean lang ka na mo, nga pamatuod lang, madili ka mo, dawat ka, wala ka order. Sige na, sir. Sir, ano yung number, sir? Ang sa bayad. Sige, masubat lang may ma'am, bahalag dili bayaran ni sir. Importante na sa mga namin documentation nga, ipakita nga naman hindi dali kay sir, kami magutulong sa bansa. Siguro Wala ninyo, ganun ari mo, way klaro ka. Yogi, sir. Kaya kay ako minaka. Wait, na niyo. Anong order ka? Oh no! Sige naman. Nahinay ka naman. Nahinay ka Sir, naman. nangyay lang minimum service. Nahinay ka naman. Sige bayaran na lang yan. Sige ka gani. Dili man sir, dili ani magud sir. Bahalag dili ko ba sir? Ang mga lang pamatod lang. Okay ra yun, sir. Nope! Ikaw naman sir. Bakit na kayo sir? Dili ka sir. Dili sir. Dili lagi. Dili ka sir. Sige na lang. Dili lagi sir. Ali sir. Mamalik lang sir, ali sir. Kasit na kayo. Sige na lang. Kasit na kayo. Usaon Dili na lagi ko ka. naman na. Ali sir.
Ayun, sir. Kuan nang gihatod na na dira yun di na to bayaran. Nope. Happy birthday to you. Happy birthday, sir. Say happy birthday. Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sir, happy birthday sa Franco, sir. Nakulbaan may gabi. Sir, pasensya ka, sir. Happy birthday po. Surprise para sa mga sir. Sir, pasensya kayo, sir. Joke lang po, sir. It's a prank. Okay na, sir. Sorry, sir. Sorry ka, sir. Sir, okay, sorry ka. Alright, so happy birthday, sir. So it's a prank po. Sir, pasensya na, ha? Ikaw na may gisugon, sir. Anyway, ilahalak ng gihimo is para lang po na may mong mas special, mas ano sir, mas bongga ang pagka-surprise mo. Na-surprise ka, sir? Surprise yun. Magkaya lang sa sir, kaya lang kami. Kaya lang sa dito. It's okay, sir. Palakpakan naman natin si sir. Happy birthday. Okay, sir. So, syempre, no, surprise delivery pala si Madilide ay sir, Ligets, no? Alright, sir. So, mayong uto, no? Ug mayong uto sa tanang tao nga natin ni karon. Okay? So, sir, anyway, surprise delivery for you pala. So, pasensya na po. Unang-una sa lahat. Mga ikulming pasensya pa sa ilo sa mga sir. Kasi pasok po, maging ka na mo. Before ka na surprise. But anyway, gusto ko na po may isa sa katao, sir, no? Na mo'y naghigugma sa imo, ha? So, before that, magpaila-ila sa me. Anyway, we are from Everything Surprises. Nalang dahil sa ka-special person, sir, na gusto lang kay greet today of happy birthday pala kayo! Okay, sir, so yun na nilang kaya ka-special, yun na nilang kalab. Kabisat ko, wala siya dari, sir. Gusto niya ipabati sa imuha o unsa kaniya kahinigugma, sir, no? Gusto niya ipa-feel sa imuha nga special kay kasayaha. Wala git siya nakalimot sa imuha adlaw nga natawahan. Bisat wala siya dari is gusto niya, sir, nga makasaulog sa imuha adlaw nga natawahan today, okay? Are you excited, sir, para makadawat sa mga special gift? Sindi na ka, sir? Excited na tulad na si sir. Kahila ko na kayo si sir. Anyway, dili na nato dugay-dugayan, dili na nato langay-langayon. Siyempre, sugdan na nato hatag ang mga special gift na gusto ipabot sa imuha sa special person na gusto maghatag ani sa imuha, sir. Okay, inon sa tubig, inon sa. Siyempre, birthday ni mo today, sir. Dili na nato dugayon. Wari hatag mga special gift na siya ipadala sa imuha, sir, na relax lang, sir. Relax lang. Pa-relax
pa-relax. Pa-relax lang si sir. Okay sir, sir, ha? Dili na lang ito palabanan kayo. Relax lang, relax. May na sa tubig. Pa-relax lang sir, pa-relax. Okay, relax lang sir ha. Okay. Okay lang ka sir. Sir, mag-celebrate at mag-qualify. Palakpakan natin si sir. Yay! Happy birthday! Okay, sige lang, relax lang. Wala tambal si sir, nga binatake. Wala, okay lang. Okay, relax lang sir ha. Nasayad ko nga ang Ginoo mag-guide sa takaran niyo. Magmalampusan ang atang surprise, alright? Sir, mag-celebrate lang na magbalipayon ay lang kayo o padala sa imong emotion, sir ha. Nasayad ko, nakasabot ko nga kanang luha ni Moise. Luha na siya sa kalipay, alright? So na siya ipadala sa imo sir, birthday ni mo today. 1,000 bouquet of roses with 10,000 pesos money bouquet. Happy birthday! Wow, that's for you po sir, sa ikuha na tanan. Grabe, kanina sa imo bouquet sir, dagang kay cash. Sir, mangayon niya may anak sir ha. Nagsugot ha, kita mo, padungog mo. Nagsugot si sir. Sir, pila ka mo na sir. Joke lang. Anyway, dili lang kay kana syempre birthday ni sir today. Palihog ko, nasa gipadala sa imo sir. Galing siya ka sweet. Sa kanin sa Bilao, happy birthday! O, dili lang kay kana napon siya gipadala sa imo sir na 2 pieces. Carlo Rossi nga wine. Alright, happy birthday. Sir, magpahaba daw ng buhay. Family Pan Jollibee Spaghetti! Alright, happy birthday once again. Siyempre, napagkawang bilis na mawala na kung siya ipadala si Sir ka. Soft drink, sir, pampahilis. Happy birthday! Siyempre, every occasion, hindi na siya mawala, sir. Napag siya ipadala si Mama Red Ribbon King! Happy birthday! Okay, draw ka, sir. Sir, balikin ko, sir. Draw ka, sir. Okay. Grabe ka special. Grabe ka bongga. Surprise. Ang birthday celebration is sir today, okay? Grabe, gihawak ko sir ha. Sir, mag-celebrate lang kang magmalipayon ha. Dapat relax lang. Kay ka-feel kay ko sa imong gibating karon. Grabe lang gid imong kalipay, no? Syempre, wa jud ka ganahob sir nga naay maabot ron. No, dayon ilaron pa jud kag naay gi-order nga ligid. Kisa may di mo suko sir, no? Problema na nila, anong nagsugatod sila nga wala ko ga-order. Anyway, kasabot rami sa sitwasyon, sir. Kaya, hindi na po bago sa mo ang, okay na kayo, sir. Okay na kayo, sir. Okay na. Okay, so dili na tunugin to guys. Siyempre, sir, dili lang kayo karina kaya natang surprise. Since nahatag na naman mga special gift na gusto ipabot sa imuha karon sa naghatag ani nga surprise, nasab siya gipadala sa imuha ka letter. Na siya gisulat sa imuha, sir. So dili na to may bawa pizza ni, okay? Sentend na ka, sir. Kinsa ka ni, no? Kinsa ka ni? Ahanayin mong wife na rin? Tara, na si Mamba. Pasikreto ka nagsama ni sir nga na kay buhaton ron. Ha? Wala ka, ma'am? Ma'am, wala ka nag-ingon nga na kay surprise? Ma'am, ikaw gahatagan ni ma'am? Secret daw, sir. Hala, grabe. Asa yung tawagan ninyo, ma'am? Asa yung tawagan? Ha? Undo og nining. Ha? Undo og nining. Undo og nining. Wow, kasi naman undo, nining. Walay love, walay heart. Okay, dara po. So, dili na ito dugay-dugay, ha? Na siya special letter. So, kaya masahan, sir. Paminawa lang, sir, ha? Dara. Sir, relax lang, sir, ha? Happy birthday, Papa. Na-surprise pa ka. Hehe. Una sa tanan, salamat Lord sa maayong panglawas ug sa another year of life. Ug unta, tagaan pa ka ug taas pa nga kinabuhi para maka-celebrate patagdaghang birthday nimo nga kumpleto na ta. Salamat sa tanang sakripisyo sa amo apa. Sukad pagagmay pamihang tud karon. Wala mi karon og unsa mi kung dili tungod sa kakugoy ninyo ni Mama. Sir, relax lang sir ha. Dili mabayran og salapi ang inyong sakripisyo para sa amoa. Mao dako kayo mi og pasalamat sa Ginoo nga kamo among ginikanan. Palakpan dito kaping. Relax lang sir, relax. Relax lang. Kaya ra di mo sir. Kaya ra sir, okay ra. Relax lang sir ha. Kung man mag-sounds lang ta, dili na lang.
Ayun na lang siguro no kay Saan sila? Kadungog sila. para makadungog daw. Okay ra nimo sir. Sir mag-celebrate unta magbalipayon ha. Ay padala kayo sa imong ano, dibate. Okay lang na kay kapati minimo nga kana luha man na siya sa kalipay. Sa kalipay man na nimo god no nga dili gid ma-explain. Nasayad ko nga dili gid na ma-explain nga kalipay kay kapila na pud mi naka-experience ug inana. Sige. So okay ra sir, nice sounds. Sir. Sounds lang ta din padayon lang ano ha. Dili mabayaran og salapi ang inyong sakripisyo para sa amoa. Mao dako kayo mi og pasalamat sa Ginoo nga kamo among ginikanan. Pag-amping mo permi pang dili na magpalabi og trabaho sa bukid kay idaran na tawon. Hinay-hinay lang kay dagko nami. Always remember nga naarami inyong mga anak para ninyo ni mama. Mao pag-amping mo diha. Dili na nako tas-on pang kabalo ka nga love kay kanamo. Wala man mi karon sa imong birthday kay naa miss lagyo. Hinaot malipayon ka. Enjoy your day and we love you papang. From your mga anak, especially kay Ma'am Sunny Lynn nga nakakaroon sa Taiwan. Palakpakan naman natin. Okay, so nagpadala na ko surprise sa mga anak, no? Especially sa imong mga anak na nasa Taiwan karon nga si Ma'am Sunny Lynn. Sunny Lynn, alright. So sir, ang imong anak na nasa Taiwan, naggibati gid siya sa imong isip usa kanya kaamahan. Wala gid siya nakalimot sa imong adlaw nga natawhan karon. Nahimo lang ni niya sir is gusto lang niya ipabati sa imong special kay kasayahan. Okay? So this time sir, okay na ba mga kung say may kasulti sa iyang surprise nga gihatag karon? Ug sa pa imong ika-response sa iyang letter nga gisulat for you. Sir, dyan lang sir, kinamino sir. Ay. Akong buwan na lang, murag. Kalipay, murag wait ka butangan day. Ako daw, murag. Ambot lang day. Murag tingali di ko mukmaan tayo na iba. Ayun po sir. Kaya murag mag. Iyo na magpanako. Ayun sir. May palabi sa Ayaw sir. ang akong buwan day. Oh, ikaw mag-amping ka na day. Kaya ikaw, mapukan ako pasagda eh. Day, mura yun to day. Salamat kayo day. Palakpakan naman natin si sir. Alright, so daghang kayong salamat sir sa imong manindot nga response. Sir, naside ko ang Ginoo always mag-guide sa to, mag-protect, no? Siya magagiya sa to ang pag-celebrate karon nga magmalipayan. Naside ko sir nga nalipay lang gid ka. Palakpakan natin ulit. Happy birthday once again. Okay, so this time naman ihang wife ma'am, okay ra mga ikon sa imong birthday wish para sa iyang birthday karon. Sige ma'am. Sa pa yung mga surprise yung anak ko ang pinaghatag ng surprise. Birthday wish lang sa kami. Ma'am, relax. Sir, relax lang, sir. Ha? Relax lang. Wala kayo na-delay mo. As, nalang sa bana, kaya iwan na. Sakto na lang ni. Alright. Okay, so daghang kay salamat no sa tanan nga nadari karon. Daghang kay mi dari. Okay, so nag-celebrate lagi ta nga magmalipayon. Okay sir, so before mo hatag birthday wishes ang mga tawo nga nadari karon, mga minahal mo sa kinabuhi. Sir, mag-celebrate ang magmalipayon natay cake sa tong kantahan si Sir happy birthday, okay? So atong abra ng cake din kantahan ang happy birthday si Sir. Okay, so natay cake ang nakabutang sa tong cake. Happy 60th birthday, Papa Otto. Palakpakan naman natin. Yay! Okay, kantahan ito happy birthday si Sir. Ready? Papa, clap your hands, everybody. Clap, clap, clap. Ready? Ready? Kantahan si Sir ha? Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dali nga side. Happy birthday to you. Kanta mo, sir. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again, sir. This time, sa man yung birthday wish para sa mga adlaw nga natawad ka rin, sir. Daghang salamat kayo. Ito. Okay, so blow the candle, sir! Tie up, sir! Yay! Ready? Once again! Balik pala bang
you. Hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again po, sir. So, dagang kayo salamat sa tanan. Palakpakan natin ulit. Okay, sir, happy na ka, sir? Oh, lipay na ka, sir, na. Sir, ayaw kayo padala ng iyong emotions, no? Nasahid ko nga nalipay mga pero sige lang. O, walay kabutangan. Grabe, no? O sa Bisaya pa, dili mayubit sa pulong. Okay. Okay, sige. Ganun ba? Kusip ka sa birthday wishes. Relax lang, ma'am, ha, sir. Sir, relax lang, sir, ha. Matag man na sila birthday wish ni mo kay palangga man kanila. Okay? Okay, kay ma'am, ta mag-start. Tari ka, ma'am. Sige na ba? Sige na ma'am, Ken. Manon dyan natin ni ma'am. Part manggulit sa program ng Ili manggulit pwede na skip. Sige na po. Kasi yung birthday wish. Balag mo po. Tuyok pa rin, tuyok. Sugod man sa ilahal, may sa malak. Tuyok pa, tuyok. Happy birthday. Daghang salamat. Relax lang, good. Yung anak man yun pa-eskwela man ta. Karon nakita na to. Kung sa po ang gibuhat sa atong anak nga nakahatag yung kalipay po na to na talaga mas ipan ta po. Oh, relax lang. Kaya mo na itong nakabuot ko na to ang imong ipangandoy nga magkakainakar sa atong mga anak. Ni Ana, inabot na. Daghang salamat. Alright, palakpakan naman natin si Okay, sila kayong salamat mo, gid ma'am, no? So, sakto ginang-gingon ni ma'am nga. Siyempre, nagpaka-eskwela kita, no? So, kani is samara nga expression is sa love sa inyong mga anak ron. Gipabati lang gid nila sa inyo, ha, sir o ma'am. Okay, so kisa pa man, anak ni mo eh? Okay, ikaw, sir. Isip anak ko sa yung birthday sa yung papa nga nag-celebrate siya kasi sinta katuig ng celebration. O, kung sa'yo magkasulti sa imong anak, sa imong anak, sorry. Sa imong sister, sa imong ate nga nagpadala niya surprise. Hello. Happy birthday pa. Salamat sa tanan na pagtubi ni Mos na mo. Punta daghan pang katuigan ihatag sa kahitasan sa imo pa. O punta itang tanan ay birthday nga sunod birthday ang tax nimo po. Pagkahayusan na tanang mga igsoon ako nga naman sa gawas o layo-layo man sila karon. Punta sunod pagkahayusan ng tao. Salamat kayo sa ako igsoon nga nasa gawas. Naghaning salamat. Wala may mapasagi diri. Naghaning salamat o happy birthday pa. Palakpakan naman. Okay sir, daghang kayo salamat sir kisa pa. Next. Pa, happy birthday pa. Dako kayo kong pasalamat nga ikaw akong naamahan. Ay, listen. Nakaamahan mig buutan, walay bisyo. Walang na kay kanamo pa, punta pa. Good birthday ni mo pa, kompleto na ta. Happy birthday pa. Love you. Wow, palakpakan naman natin. Okay, sila kayong salamat. Okay, no, grabe. Napay anak lain. Grabe, dami kayo tagang kamo no nga ang mga anak ba, samtang napay lang amahan is makasultig yun sa ilang gibati. O kung sa ilang pagigugma dila sa ilang papa. No, dami kayo sudungon ba nga makasultig tag I love you pa. Diba? Kay dili beta ng anak ngayon anak. Kay kaywahan ba sila. At sa inyo nga celebration is makasulti. No? So, unsay pagbati ninyo sa inyong papa. So, sir, once again, happy birthday. Kinsa pa may anak na dari? Wala na. Ah, na. Kisa? Ali, ma'am. Apil ka, ma'am. Sige lang po. Okay, so sa birthday wish para sa imong papa. Dali lang. Kalat cellphone oy. Akong wish ni Papa di ay kanang na tagaan pa siya taas na
kinabuhi nga kauban niyang mga apo. Dayon daghan kay salamat po na nakaugangan po ko og buotan dayon bilan po mara pa salamat. Palakpakan naman natin. Happy birthday pa. Okay, so dagang kayong salamat ha. Dagang kayong salamat sa tanan naghatag og birthday wishes. Okay, so dili lang nato daghano naghatag kay para ma-okay na pod si sir. Okay, so this time dili lang kay kanina ganatong surprise. This time sir, napag-prepare nga song ang imong anak no. Haranahan pa jud ka na mo sir favorite song daw nimo ni, okay? Sweet. Okay, so okay na ma'am, sweet na to si sir. Okay, so tanang gusto mo masayaw ni sir, isayaw tag sweet. Sir, tindog lang sir, kasi lang kayo sir. Okay, ay, kaya na ni mo? Okay na? Or dira lang? Tindog na ka, dira lang na sir, ihatag lang siya. Sige, sa haranahan lang ka ni mo naman sir, dahil kantahan lang ka. Paminawa lang ang music sir ha, ang kanta. Okay, dara, favorite song daw ni mo ni? Alright, talakpakan naman. Tell me when will you be mine? Tell me cuando. And share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Tell me cuando. You mean happiness to me. Oh my love, please tell me when. Every moment today, every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can't wait a moment more. Tell me cuando. Say it to me that you adore. And then darling, tell me when. Alright, talakpakan naman natin. Okay, so thank you so much for sa mga nindot nga song. Sir, ganaan ka sir, na-enjoy rin mo? Kato nga song, sir, favorite na ito ni mo, Kwando. Okay. So grabe, gid kapalangga si sir sa iyang anak, no? Even ang favorite song is kapalagid siya. I-play gid nila para kay sir. Okay, so this time nila kayo nag-ganitong surprise para mas ma-happy, mas mabibo si sir, para mas malipay pa siya. Nang inato, mag-participate o tatatanan. Ali, manayaw tali. Sige na, okay ra ninyo? Sige na, kanami dance challenge. Okay? Sige, play the music. Alin na mo mga ma'am, sige na pa. Ready? Oh, wait lang, agad tayo nagbuka. Wait lang. Sige na po. Wait lang, agad na nagbuka. Ginada! 1, 2, 3, ready? Back! Back! Kamu dirayo ka lumit! Ready, go! Good! Sige, good! Ready! Back! Back! Oh, wala na yung sa likod! Sir, good, sir! Isa po sa action! Isa po sa action! Ready! Wala! Bunga! Ay, palumit pa! Go! Go!
Okay, last. Sige na, ganun sa tingin ng oras ka. Go sir, saya sir. Go sir, saya sir. Sige sir, saya sir. Wow! Sige na, salamat. Wala sir, wala sir. Ay, sige pa. Sir, bisa po siya sir. Wala, sige sir. Yan ha. Masaya na ginanong celebrat. Sige pa. Hanggang piling mahumani. Go! Sayo sir. Okay, sayo mo siya. Okay, thank you so much. Palakpakan naman natin. Okay, so feel na ko, no? Grabe na, sir. Maninig mga tao na rito, na? Feel bitaw na ako. Dili, undaman ang sound. Di mamundag sayo po, sir. Okay. Okay, so happy birthday once again, sir. Grabe kabibo ang celebration sa mga adlaw na taon karon, sir, no? Bisan pa ganina sa kasuko, sa paghilak, sa pagkatawa, sa pagsayaw, kompleto ang rekados sa again, sir, no? Grabe kid ka happy. Grabe, nasal ka, sir, nga kanang imong kalipay karon is dili ma-explain, dili mayupit sa mga pulong. So anyway, kita naman kinato nga grabe imong kalipay, sir. So kami sab isip na may naghatag og surprise sa imong this time, may nagdala sa surprise. Grabe imong kalipay sab, ginalipay ka, sir, no? Pasensya na kay ganina, sir, ha, na prank ko ka na mo. But anyway, in behalf of Everything Surprises, we are so thankful and grateful kay ma'am. Okay, so we're so thankful and grateful kay Ma'am Shanilyn Maghuyot, tama po ba? Ng Taiwan. So ma'am, thank you so much for choosing. Ma'am Shanilyn, thank you so much for choosing and trusting Everything Surprises. Grabe ang mga kalipay, ma'am. Nalipay kay kayo mong papa. Bisan ka man sa paghilak, sa pagsayaw. Grabe na palipayan kinatanan niya nag-celebrate sa iyahang adlaw na tawad karon. So in behalf of Everything Surprises, sir, nalipay po kay Migdako, no? Nga nakakaroon, nakisaulog ni sa mga adlaw na tawhan. Daghang kay nalipay sa imong birthday today. So naapod may birthday wish para sa imong kinabuhi, sir. Sir, magpuya lang tanga magbalinawan, dalaygon kayo ang Diyos, nga kabot pa ka sa imuhang ikasay sinta katuig. Palakpakan naman natin si sir. Welcome sa pagka-senior, sir. Andam na baka munawat na, sir. Okay na, maka-benefits na ka o mga discounts. Congrats daan. Anyway, syempre, sir, magpuya lang ta magbalinawan. Kinuna adjud kanunay, sir, nga kaning gift na gihatag sa Ginoo sa tuwa. Kaning kinabuhi pa lang sa pagkimugso pa lang nato sa sinugdan, hangtod karon nga nabuhi ka nga nakaabot pagid ka sa imuhang ikasay sinta katuig. Kana grasya na, sir, na gipa-enjoy, gipasinati sa Dios sa tuwang life. Bisan pa ka ng gugma sa imuhang kasing-kasing nga nabati nimo sa imong asawa, nabati nimo sa imong mga anak, nabati nimo sa mga apo. Kana tanan, sir, grasya na gasa nang agihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kayo kang tawo lang, sir, dili gyud ka balo mahigugma apan ang Dios nga nasa to ang kinabuhi mo nay naghigugma sa toy sig katawo. So naman siya nahigugma sa to, sir. So sir, once again, happy birthday. Magpuya lang ta nga magmalinawan, magmalipayon. Nasayod ko nga atong kinabuhi grasya ginatanan, no? Bisan pa sa mga kalinaw, bisan pa sa gugma, bisan pa sa kalipay, kana grasya na ipabati sa Dios sa tuwang life. So enjoy na to itong kinabuhi, sir. Mag-celebrate lang ta magpalipayon. Nasayod ko nga dili lang kay kaning birthday celebration ang ihatag sa Ginoo sa imong life. So dili daghan pa gyud nga katuigan ang wabot. I declare sa imo, sir, nga daghan pang birthday nga wabot sa imong kinabuhi nga uban imong mga anak, imong asawa, imong apo nga sama pa sila kay nga gusto nila nga mag-celebrate mo nga kompleto sa nadigayon. Nasayod ko nga kana wala imposible sa Dios, i-grant na niya para sa inyo ang pamilya. So once again po, sir, happy 60th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Sir, okay na, sir. Bye-bye. Flying kiss sa camera po. Bye-bye. Flying kiss, sir. Wow. Okay, bye-bye, ma'am. Mga kids, bye-bye. Bye-bye mo. Ma'am. Ay, natawa. Bye-bye lang mo.
Okay, bye-bye, bye-bye ka. Sige, kanina na nagbabay. Bye-bye. Bye-bye. Dali po, bye-bye. Okay, tara, bye-bye. Okay, dari pa, dari. Bye-bye, nasa. Padala po na pa si sir. Sir, bye-bye. Para makita sa mo ang ate. Sir, bye-bye. Okay, dari ito. Ganit dapat. Bye-bye. Bye-bye po. Sige, bye-bye. Okay, dari. Butiro na ito. Okay, bye-bye. Sige, ulit tayo. Thank you. Bye-bye po. Kita mo sa YouTube, sa Facebook. Sige, bye-bye. Okay, tara. Bye-bye po, bye-bye. Makita mo sa Taiwan, sa Timog Kalibutan. Makita sa inyo ah. Sige, tara pa silang nanay dito. Sige, ayun. Bye-bye po mga nanay. Okay, thank you so much.